Welcome ug happy weekend kana tong tanan mga higala ug mga kaigsoonan. Daghan king salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa tong tulumanon Takna sa Pagtuon. Malipayon kami nga makikauban usab kaninyo nining usa ka oras nga paghayagay sa atong Pagtuon sa tong leksyon nining simanahon mga kaigsoonan. Naagihapon kita sa Pagtuon sa tibuok quarter sa libro sa pinadayag. Ug nining nga episode sa ikatulong nga uluhan atong pagatukion ang suhito nga nagkanayon, Jesus messages to the seven churches. Murag sumpay ni sa mga kaigsoonan sa atong gitunan sa milabay nga semana. Kung atong binisayon, nagingon din ni ang mga mensahe ni Ginoo Hesus ngadto sa pito ka mga iglesia. Kuyog nato karon ang atong gihapong regular nga mga panelists din sa Hope Channel South Philippines, ng atong mga kaubanan sa buhat din sa department mga kaigsoonan. Sa akong pikas nga bahin, ang atong Health Ministries Director sa SPUC in the person of Doc Ray de la Cruz. O din sa pikas mga kaigsoonan ng ato usab nga buutan o guwapo. Amen. Nga Sabbath School and Personal Ministries Director sa South Philippine Union Conference in the person of Pastor Gingging Asoy. Sa dili pa tamo adto sa unahan mga kaigsoonan, mas maayo gyud nga atong tamdan kanunay ang pagpangayo sa kinaadman sa Dios pinaagi sa pagampo kauban kang Doc Ray de la Cruz. Magaampo kita mga kaigsoonan, gamhanan na mo nga Dios. Aniya kami magatuon sa leksyon may tungod sa mensahe ni Jesus sa mga pito ka mga iglesia. Ihatag ka na mo Ginoo ang kaalam. Abliha ang among mga hunahunaw kasing-kasing kauban sa mga nagasubaybay niini nga Takna sa Pagtuon sa ilang mga puloy-anan, tubangan silang mga television, tubangan silang mga computer, ug bisan unsa pa nga mga himan nga ilang gigamit sa pagsubaybay niini. Uban ni kami tanan Ginoo ug salamat sa imong panalangin sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat kay Doc Ray sa imong pagbukas sa atong Pagtuon pinaagi sa pagampo. Sayod kami nga ang Ginoo gayod mag-aabli sa itong nahuna o sa kasing-kasing nga mas ma-develop ang atong kinaadman mga kaigsoonan sa pagtugkad sa laglom nga mga pagtulunan din sa pinadayag. Sa dili pa tamo ato sunahan, atong tagaano higayon ang pag-greet sa ato ang mga kaigsoonan nga kanunay nagsunod sa atong programa. Nahon ato si Doc de la Cruz mga kaigsoonan. Happy Sabbath kaninyong tanan mga kaigsoonan. Happy weekend. Gusto na ko i-greet sa pinasahi ang atong mga literature evangelists nga naa diha sa Maramag. Sakop kini sa bag-o nga misyon ang Central Adventist Mindanao o Central Mindanao Adventist Mission. Ako sabi greet mga kaigsoonan ang mga kaigsoonan dito sa General Santos City Central Church nga nagasubaybay sa atong atak na sa Pagtuon, labi na kang Sister Ma'am or Ma'am Vanji Aguinaldo. Usa kini nga magtutudlo sa Department of Education. Salamat Ma'am og Happy Sabbath sa imuhang pagsubaybay nining Takna sa Pagtuon. Ako sabi greet ang atong mga kaigsuunan dito sa Tokyo International Church nga kanunay sila nagasubaybay nini sa ato ang Pagtuon matag weekend. Og ako sa big greet si Brother Winnie Virago nga tuwa karon sa Sindangan Church sakop sa Zamboanga Peninsula Mission. Happy Sabbath kaninyong tanan mga kaigsoonan. Amen. Pastor Gingging. Ako sa pagpamumusta sa atong mga kaigsoonan sa Bagong Taas. Kagabi mga kaigsoonan dito kami naghigda sa Bagong Taas. Kaoba namo si Engineer Lucienbar Bulahan og kaoba ni Engineer Debora Bulahan. Tungod kay busy kay karon makaigsoonan uban sa pagpangulo ni Pastor Patalinghog ug ni Ma'am Marfe sa bag-ong natukod nga misyon sa Central Mindanao Adventist Mission atong iampo makaigsoonan kay hangtod karon nagapangita silag paagi in town, nangita silag mga balay gihinahinay na gyud develop makaigsoonan sa atong bag-ong natukod nga misyon unya motukod na gyud og building makaigsoonan nga bag-o diha sa atong bag-o nga misyon sa Central Mindanao Adventist Mission sa Bukidnon. Amen. So good luck sa tanan ng mga officers, si Pastor Lagunday, silang Pastor Patalinghog, Pastor Lagunday, o si Sir Tornado, o sa tanan ng makaigsoonan, ang hinaot ko makaigsoonan, ang kalampusan, maangko ninyo diha sa
pagtubo sa buhat sa bag-o nga misyon. Nanginaot ko nga ang panaghiusa kauban sa mga district pastors, magapadayon mga kaigsona. Okay, daghang salamat Pastor Gingging o Doc Ray. Atong ipadayon ng pag-greet mga kaigsunan ng ato ang mga listeners ni kanunay gyud nga nagsunod sa ato ang tulumanon. Most especially din hadapit sa Balulang area Cagayan de Oro City, atong gigreet sa panasay si Mami Johnson ng akong pinalangga nga teacher sa Mountain View College na nag-spend siyang retired years din sa Cagayan de Oro City. She is the best baker nga akong nailhan kaysa among baking klase sa work education na under ko na sa iyahan. Nakatilaw ko sa iyahang gibake nga mga cake o nakakat-on po ko sa mga basic principles in baking. Ako sab gigreet ang ato ang boss sa Communication Department mga kaigsunan sa Southern Asia Pacific Division, the person of Pastor Mamerto Gingging na karon sa Silang Cavite. Maingon nun sab kang Pastor Nelson Paulo ang atong Media Ministries Director sa SSD gihapon o sa atong pinalangga nga Hope Channel President in the person of Doc John Katoliko. Happy weekend kaninyong tanan ug ang Ginoo makanunayon nga magpanalangin sa atong buluhaton ug sa ministeryo. Sa dili pa ko malimot makigsunan, gusto nako imbitaron gyud ang tanan mangandam ta makigsunan sa atong malabot ko Congress sa Mountain View College karong tuiga sa April 14 to 20. Amen. Atong hinumduman makigsunan nga kana nga Congress division wide 14 ka nasod ang mag-abot dito sa Mountain View College. Usbon yes, ako, man. April 14 to 20. So gihangyo gyud ako ang tanang makigsunan nga kutob sa atong maarangan moadto gyud ta tungod kay naa ang atong mga pangulo sa GC sa division o sa mga union makigsunan o sa mga conferences. Daghan kay salamat. Yeah, natunong pud ni kayong schedule sa Congress mga kaigsunan. Kung inyong nabantayan sa mga kalendaryo, diha pud nga semana ang celebration sa Holy Week mga kaigsunan. So kamo nga nagproblema nga di na po taka-absent kay trabaho, Holy Week na siya mga kaigsunan. Dako kayo ang weekend, ana, nga pwede tanga libre aron mo tambong sa maong dako nga event mga kaigsunan. Amen. Now, dirita sa atong pag-discuss sa atong lesson, no? Atong gigreet po di ay sa pinasahi, kamo nga nagsunod din ha sa internet, sa Facebook, binigid sa nagtanaw sa live, o sa tanan na itong mga radio listeners sa Hope Radio. Happy Sabbath o happy weekend kaninyong tanan. Now, we will go to our material sa atong lesson, mga kaigsunan. Gisumpay na ito ang pagtuon sa milabay nga simana nga nakalakbit na tawag usa ka iglesia nga atong naisgutan nga mao ang iglesia sa Ephesus. So, nagpabili ng unom na lang ka mga iglesia nga atong tukion ining simanahon ng mga kaigsunan. Pero bisan og taas ang atong panahon, dumubo lang na kayo sa kadaghan sa mga punto nga atong ipakita karon sa ato ang pagtuon mga kaigsunan. But before going further, ato hangyon si Doc Ray sa pagbasa sa atong memory text for the week unya ang iyang mga introductory thoughts mahitungod nining atong lesson karon. Ang atong memory text makit-an kini mga kaigsunan kung naang inyong nga Biblia, ablihan nato diha sa Pinadayag kapitulo 3 versikulo 21 sa in English nagaingon sa New King James Version, "To him who overcomes, I will grant to sit with me on my throne, as I also overcame and sat down with my Father in on his throne." So makita nato din mga kaigsunan sa ato ang memory text palangdaan nga ang atong pribilehiyo nga makauban ang Dios sa walay katapusan anaa kini nalambigit usab sa atong pagka madinaugon nga kini siya gikinahanglan nga atong maangkon ang maong kadaugan dili pinaagi sa atong kusog apan pinaagi kini sa grasya ni Kristo nga mao ang atong Dios ug nagahatag kanatong pagiya diini sa libro sa Pinadayag. Okay. So daghang kay salamat Doc Ray, no? Kung atong tanaw ni balik-balik mga kaigsunan na ay pattern ang paghatag sa hanay ni Jesus sa mensahe ngadto sa pito ka mga iglesia. Kung imo nabantayan sa pinakaunang iglesia sa Ephesus mga kaigsunan hangtod sa ikaduha, ikatuloy, ikaapat ngadto sa ikapito mga igsoon naa gining unom ka elemento ingon nga part of the pattern in the message that is being given by Jesus to the churches. Kining unom ka elemento mga kaigsunan, una greetings, iyahang gihinganlan ang iglesia. Ang ikaduha, iyahang gisulti dito mga kaigsunan ang
mensahe nga nagkanayon, mao kini ang pulong gikan ni Ginoong Hesus, which is descriptive of another name, mga kaigsoonan, according to the first chapter of Revelation. Unya, human diha, mga kaigsoonan, kini nga mga descriptions ni Jesus sa pito ka mga iglesia, lahi-lahi ang iyang pag-describe sa iyang kaugalingon. Pero kini nga description, mga kaigsoonan, na ay kalambigitan kung unsa ang isyu nga ma-address sa iyang quality sa iglesia nga iyang gipadadaan sa mensahe. And then, Jesus, number 4, gives the appraisal of the church. Iyahang gitanaw ang kahimtang sa iglesia. Unsa ang iyahang kabutang? Maayo ba ang iyahang pag-alagad o dili ba? Unya, ang ikalima, mga kaigsoonan, ang iyang mga tambag sa mga iglesia. And lastly, sa ikaunom nga elemento, mga kaigsoonan, gitapos niya kini diha sa paghangyo nga maminaw bisan kinsang adunay igdulungog sa mensahe sa Espiritu nga nagpakigsulti sa mga kaiglesyahan. So all six elements, mga kaigsoonan, makita ni mong gibalik-balik yun na in the same pattern although with different circumstances sa pito ka mga iglesia. Now I guess we are ready with the study on the second church, mga kaigsoonan, dinhi sa Smyrna. Unsa man ang mga panghitabo sa Smyrna, ug unsa ang kahimtang niini, ug unsa usab ang gisulti nga tambag ni Ginoong Hesus alang sa mao nga iglesia, mga kaigsoonan. Atong ihatag ang time ni Doc Ray sa pag-elaborate niini. Kung atong tanawon, mga kaigsoonan, no, ang Smyrna kini nahimutang sa usa ka beautiful ug usa ka syudad nga dato kaayo. Ug makita nato kini sa bersikulo 8 hangtod sa 11. It is also a center of mandated emperor worship. Niining kapanahunan ng mga kaigsoonan, anaa sila'y kultura ni anang dapita nga gimandog yun nila, gipugos yun nila ang pagsimba sa maong emperor, sa maong adapit. Ug bisan kinsa, dinhi naapektuhan ang mga katawhan sa Dios nga refusing to comply with this mandate and lead to the loss of legal status. Mauna nga, ang resulta ana, mahimo silang they will be persecuted and even they will be killed and considered as martyrdom or martyrs. Yeah. So mauna ang kahimtang nila. Dili pod sa yon, Doc Ray, ang ilang kahimtang dito sa Smyrna. Dili. O gani, it is part of the post-apostolic era, mga kaigsoonan. Kung atong nabantayan, ang panahon sa Ephesus was descriptive of how the church was during the first century AD, mga kaigsoonan. Gani dito, nakita na nga dunay decline sa kalidad sa ilang pag-alagad. And mind you, kung imong tanahon pag-ayo, kining ato ang iglesia dinhi, pito ka iglesia, mga kaigsoonan, there was a substantial decline in every church nga imong namatikdan. Normal gina siya, mga kaigsoonan. Gani ang uban din ha, gidescribe na lang nga papil-papil na lang ang ilahang pag-alagad sa Ginoo. Nya, gikupta na lang sa gamay kayo nga lanot, mga kaigsoonan. So, muraog pang basta ba lamang siya. But in Smyrna, it is being described as with persecution, mga kaigsoonan. Yeah, so, wala makita na ito, yeah, Pastor Hesburg, okay. Pastor Gingging. Din he sa Pinadayag Kapitulo 2, versikulo 10. Mm-hmm. Makita na ito din ha, nga naghisgot og napulo kaadlaw. Mm-hmm. Nga kinisya, mga kaigsoonan, it is literally nagatudlo kini sa napulo katuig nga gitawag kini nila nga Diocletian persecution. Nagsugod kini ni atong 303 AD hangtod sa 313 AD. Makita nato dinhi nga grabe gyud ang atong mga kaigsoonan, mga Kristuhanon ni atong tungura. Apan sa akong pagtanaw, Pastor Gingging o Pastor Hesbon, nga doon na po'y panalangin sa dihanga na kumberter si Constantine the Great sa pagka-Kristyanismo. Mm-hmm. Kaya nga naman, siya ay naghatag o balaod, ato ba nang tawag na nga balaod, ang edict
Ngayang gi-issue dito sa Milan, Italy, nga naghatag mga kaigsunan og kagawasan sa mga Kristohanon nga magsimba sa ilaha nga tinuohan og sa ilaha nga Dios. Yeah, kun ato nabantayan mga kaigsunan, niining panahon na nagsugod, nag-admire si Constantine the Great mga kaigsunan sa Christianity. Mm-hmm. And it was about this time nga nagpa-convert siya into Christianity mga kaigsunan. And the rest is history. Nagsugod na din dito ang first nga balaod sa sandilo, sa 321, kining panahon na mga kaigsunan, around 8 years earlier mga kaigsunan, nagpahumot pagmaayo si Constantine the Great niini. Muna nga, iyang gilift ang persecution which lasted 10 years. Gani, nagingon din hi mga kaigsunan sa Kapitulo 2, versikulo 10 nga, gidescribes ni Ginoong Hesus ang nahitabo sa iglesia sa Smyrna. Pulo kaadlaw nga pag-persecute. Pero ang niyang giingon din ni sa second part, mga kaigsunan, "Be thou faithful unto death, and I will give you the crown of life. So this was a period nga gisimbolohan, mga kaigsunan, sa pagpanglutos sa mga katawhan sa Dios in the history of the church. But there are those who stood for their faith, mga kaigsunan, kung natong tanahon, bisan sa adversity, sa ilahang kasinatian mga kaigsunan, di panalipdan sa Dios ang iyang mga katawhan. Pastor Gingging. Doon na lang ko'y comment ani, kaning sa Smyrna mga kaigsunan, alang sa atong mga viewers, kaning pulong manggod ni Smyrna from the word mir, usan ni siya katanom. Nga grabe gud siya gabisag unsaog, imong kuskusohon ang iyahang panit, ang iyahang dahon mga kaigsunan, musamot ang kahumot. Munang ingon siya din hi mga kaigsunan nga, "Be faithful to me even if it means death, and I will give you life as your price of victory." Kaning mga tao din makiksunan, doon ay mga tao diri nga, of course, wala gyud bibiya sa pag-alagad bisag unsa kalisod sa mga paglutos kumiabot sa ilang kinabuhi. Itong giingon bitaw ni Dr. Ray de la Cruz nga 10 years, di ba? Mm-hmm. Sa panahon ni Diocletian makiksunan, kung imong tanaw ng history, grabe gyud naghanas patay. Mm-hmm. Ang kusok-kusok, lutos yung ayaw mga Kristohanon nga katong nagmatinudanon. Pero bisan pa ni Ana, doon naging mga tao nga mubarog pag-ayo sa panahon sa Smyrna makisunan. Wagin sila mahadlok, bisan pa sa kamatayon. Kung makita nato po ang epekto sa maong persecution sa mga Kristohanon mga kaigsunan, inay nga mapalong ang ilahang kahayag o ilahang pagtuo, ang ilahang dugo na himong testimonyo nahimong naghatag og kadasig sa uban nga mga Kristohanon nga magpabilin usab nga matinumanon hangtod nga ilahang kahayag ni siga taliwala sa maong mga paglutos. Yeah, amen. Na ako'y comment, Pastor Hesbon. Uh-huh. Na ako'y gusto nga ipaabot sa mga atong mga viewers kay review man sa atong lesson gyud. Ang kun imong balik-balikon og basa kining seven churches makigsunan, ang usa sa mga keywords diha kanang word bitaw nga overcomers. Mm-hmm. Ginabalik-balik gina mag-exodan ang pulong overcomers. But pasabot nga, kadtong nagmalahotayon, kadtong nagmadaugon, no? Naagi ganti mag-exodan. Mm-hmm. Katubang ni Antos gyud, overcomers, midaog gyud sila mag-exodan tungod kay nagpabilin gyud sila ng matayunanon. In spite of many sufferings, in spite of struggles, sa bisan unsa nga sitwasyon makigsunan, wala gid sila mobiya sa Ginoo. All right, daghan kay salamat, no. Murag di nato kayo mo overemphasize kay mubo ra gid natong panahon. Naapay lima ka iglesia nga atong tukion mga kaigsunan. Dinha human sa Smyrna kining iglesia sa Pergamos mga kaigsunan or Pergamum. Kining lugar mga kaigsunan mao mao ra gihapon sa Smyrna. Gi-impose gihapon ang emperor worship. Unya ang bisan kinsa nga mo refuse mga kaigsunan mahiagom sa dako nga silot mga igsoon. So imagine sila nga mga Kristohano nining tungura nga nakahibalo gyud nga wala nay lain nga pagasimbahon ang Dios lang. Samot pag gyud nga tawo na kaning gi-impose ang emperador mga kaigsunan ipasimba. So there was a time that their faith would be more and more compromised mga kaigsunan. Mm-hmm. Gani, gitandi ang ilang kasinatian sa ilahang kompromiso. This was actually described in the Christian age, mga kaigsunan, as the age of compromise. Sa ilang pagkompromiso, mga kaigsunan, makita nimo nga gipanagi ang ilang kasinatian kang balaam. Maingon sa gihimo sa ilang mga kaubanan ng mga Nicolaitans, mga kaigsunan. Which means,
gipahaom-haom nila ang ilang pagtuo sa kun unsa ang presyur gikan sa gawas. So that's compromise, mga kaigsoonan. Kung nato ning itandi sa tong panahon karon, mura gilutos ka nga di ka makatrabaho kung dili ni mo i-give up ang imong Sabbath keeping. Pero kay mo kompromiso man ka, mayingon lang ka nga, sagdi lang, makasabot ra tingali ang Ginoo, last being nun ta nga, responsabilita nga amahan sa pamilya, nga di nalang gyud ta maning kamot nga buhion ang pamilya, mo kompromiso na lang ko. Or many other circumstances. Kato siya, mga kaisunan, example lang siya sa kompromiso nga nahimong kasinatian din sa iglesia sa Pergamum. Pastor Gingging. Talking about compromise, mga kaisunan, kasagara gyud na. Labi na gyud na sa mga estudyante, kabalo gyud ka nga Sabado, balaanon gyud na siya, pero sa panahon nga exam sa Birnes, imo magyong i-sacrifice. That is compromise. Para kabalo, lang makapasar? Para lang gyud makapasar. Gulat-gulaton lang kas maestra nga, ayaw sulod Sabado, di ba? Hulog tika. Abi ninyo makingsunan, that's compromise. You know what is truth and you didn't stand for truth. Wag yung kami barog sa insakto makingsunan. Mo na delikado kaayo. Mauna yung nahitabo nila. For the sake lang nga makig... kuan sila para nga dili sila palubi ang lutos magigsunan. Ano lang dili maapil sa paglutos. Dili sila maapil sa lutos. Right. So, delikado gina magigsunan ko. Mas maayo pa ibubarog ka basta magpabilin ka matunan anong nga ito sa Ginoo magigsunan. Kanimong kung ilang kasinatian, mahinumduman ginato din sa Old Testament ang experience sa mga higala ni Daniel, mga kaigsunan. At to bitong, gihingnan na sila ngayukbo sa larawan ng gipabarog ni Nabucodonosor. Actually, pwede man sila maingon nga, bay, pass if lang ta, paahapa lang ta, ni total lang itong kasing-kasing bisan, waman. Bisan, duko-duko lang yung gamay. Di yung digon ka buha pa. No, mauragod na anang naaka sa public, pag-ampo, tinaya lang ampo ha, kay ilhanta nga Diyos nun. So, inigampo mga kaiso nun, lugod lang sa mata, pagkawan namin, bahala na ka na, Lord. So, mauni ang mga ginagmay nga makumpromiso, mga kaigsunan. But in bigger scales, makita nimo nga gihimo ni sa mga katawhan ni adtong tungura, mga kaigsunan, aron lang malikayan ang pagpanglutos. Now, the age being described here is between 313 AD paingon na sa 538 AD. Mauni nga period, mga kaigsunan. Kung imo nang tanahon, 321, 8 years after gipakanaog ang sandilo. So dinhi nagsugod na gyud ang compromise sa iglesia, mga kaigsunan. Giatakan ang balaod, nagsugod sila og nagsugod sila og patunhay sa tradisyon, mga kaigsunan. And it was during this course of time prior to the papal supremacy, which started in 538 AD, mga kaigsunan. Giandam gyud ang stage niya tung tungura nga yatakan sa papal supremacy ang kamatuoran. So sugod ni ining pila ka mga katuigan gikan sa 313 to 538, mga kaigsunan, more than 200 years. So prior ni siya, pastor, sa dark ages. Prior. Sa dark ages. Ni ining tungura gihinay-hinay na nilaghiklin ang kamatuoran, which are the cardinal truth in scripture. Sama pananglitan ang adlaw ipapahulay, mga kaigsunan, gibalaod ni Constantine the Great in memory of his sun god. Sun kay worship. Gi-worship man nila ang sun. So gikan sa Saturday, gi-balhin nila sa sun's day, mga kaigsunan. Ug dili lang ni ang mga legislation sa ilang gihimo. It was a long course of time nga bisan hangtod pas panahon sa Reformation, mga kaigsunan, wa gyud mabalik og ugkat ang kamatuoran sa igpapahulay. It looks that the Sabbath truth and other truth in scriptures, mga kaigsunan, were forever forgotten. So dinhi ang panahon sa kompromiso sa panahon sa iglesia sa Pergamos, mga kaigsunan. Ngayon, usa kang punto nga gusto na ko makita nato, mga kaigsunan. Kanining panahon na, mao na ning panahon nga din nagsagol ang paganismo o Kristyanismo. Oh, yeah. They mingled and they merged together. Tanawa ra gud ninyo ang kamaayo sa ato ang kaaway. Niyanang panahuna, aduna sila'y cult nga gitawag nga Aklipios, mao ni gitawag nila nga the Greek God of Healing. O kini nga Greek God of Healing, mga kaigsunan, gitawag kini nila nga ilahang manluluwas. O kini gisimbolize, girepresent ni sa usa ka serpente.
Mm-hmm. Kung atong tanaw ng Book of Revelation, mga kaigsunan, ang serpent is not the Savior. Yeah. But it is the enemy of the Savior. So makita nato, mga kaigsunan, nga bisan pa sa sulod sa tuang iglesia o sulod sa simbahan, sa pa-Kristyanismo, nakasulod na, mga kaigsunan, ang paganismo. Og maunay resulta nga sa maong iglesia sa Pergamum, there was a temptation from both inside and outside the church. Mm. Nga bisan karon sa atong panahon, Pastor Gingging o Pastor Hesbon, nga ang miyembro sa iglesia mo'y mutintal sa isig ka miyembro sa iglesia. Tanawon na to ang atong mga estudyante. Daghan ang mga ka-estudyante na to nga matinumanon. Muadto sila dito silang mga profesor, mga ayo, excuse adlaw, igpapahulay, nga di mo take exam, di mo sulod ng klase. Abi ninyo ang rason sa maestro, nga nga dili mo hatag. Muingon ang ministro nga. Inyong kauban. Ngano man itong uban? Nagbintista nga. Nagasulod man lagi og klase. Okay. So that's one way of tempting from the inside of the church. That's right. Okay. Mao na so, nga mga batan-on, pukawon na mo ang inyuhang mga pagtuo. Pukawon na mo ang inyuhang pagkamatinumanon diha sa Dios. Nga kamo mga kabatan-onan, magpabilin kita nga matinumanon diha sa atong Ginoo. Okay. So, niabot na sa atong tunga-tunga sa atong pagtuon, mga kaigsunan. Let's take a break. Ay, mughawa din ha. Lami kayong atong discussion sa first three churches. Apil ang sa Ephesus and Milabay nga episode. Atong sumpayan sa upat ng mga churches, human ni ining humubo nga pahinumdo, mga kaigsunan. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back, mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din ha, sa inyong mga TV sets, o sa inyong mga gadgets, o sa inyong mga radio sets, mga kaigsunan. Ito pa rin yun ang pagtuon sa atong next last half sa atong lesson karon nga semana, mga kaigsunan. Ang nagpabiling upat ka mga iglesia, let's begin with church number 4, and that is the church in Tiatira. Ang Tiatira, mga kaigsunan, mo'y usa sa mga lugar kundiin imong makita nga di kayo bantog ang iglesia. The church in that particular place, particularly ang Tiatira, mga kaigsunan, was almost obscure. Dili kayo ilado, mga kaigsunan. And in order to run a business or have a job, people in the Roman Empire had to belong to trade guilds. So kailangan gid sila, ma-appeal sila sa muraog Union of Traders, mga kaigsunan. Naa sila'y organisasyon, naa sila'y cooperative nga kinahanglan mo-appeal ka. Pero ang problema din hikaron, kining ilang mga cooperative na ay daghang mga kasosyo, mga kaigsunan, nga pagano. And gi-appeal din ha ang ilahang grupo, ga-participate sila in temple rituals which also often included immoral activities. Og sila nga dili mo appeal ni ini, mawad-an sa ilang pribilehiyo nga masakop sa maong kooperatiba, og busa di sila pwedeng mobaligya, di sila pwede mopalit. In short, mawad-an sila sa ilang panginabuhi og sa ilang negosyo, mga kaigsunan. And this is how the church looks like during their time. Atong tanawon, mga kaigsunan, ang mensahe sa Ginoo o ang iyang mga talambagan, description sa kahimtang sa iglesia niining tungura, mga kaigsunan, sa Tiatira. Pastor Gingging. Salamat kay Pastor Hisbon. Ang atong leksyon na pahinumdong, mga kaigsunan, nga ang mga membro sa iglesia aning panahon na mga kaigsunan ni compromise gihapon sa kamatuoran. Ilang gi-adapt ang mga pagan practices, mga kaigsunan, nga mo resulta nga to's kitawag og spiritual at adultery. So daghang adultery, makisunan ang tanaw ha, ang tradition makisunan nga dili based sa Bible. Ang unsay naa sa Bible gipulihan sa tradition, wala, di ba? Unya ang usa gid ani nga bugat kay makisunan nga imong bantayan nga naa sa atong lesson, kanang naang instead nga ang ato idritso nato ang atong
pagyukbo ngadto sa atong tinuod nga priest nga mao si Jesus Christ, ang ilang priest mao ang tawo makigsuonan nga mao himuon nilang gisimba, mao ilang gihimong pagkaginoo makigsuonan nga sugiran nila sa ilang mga sala. Okay. Usa na siya. Unya kanig yung bukat kay makigsuonan, kaning giingon din ni aning gawas works regarded as a means of salvation. Nga kanang atong mga buhat magahatag na tug kaluwasan, delikado kay makigsuonan. Kay nganuman righteousness by works. Dili na diretso nga ato sa Ginoo. Ato nang ibalik, Pastor. Nining panahon na dinhi nagsugod mga kaigsuonan nga ang tradisyon labaw na kaysa Biblia. Ang Biblia. Mm-hmm. So, gipalabi nila ang tradisyon nga gi-introduce sa tao, inay nga ang pulong sa Ginoo. Ug niini nga panahon, mga kaigsuonan, ang lesson nato nagingon, nagrepresent kini sa mga Kristohanon gikan sa 538 hangtod sa 1565, nga niining kapanahonan, ang dakong katalagman sa mga katauhan sa Ginoo, wala nigikan sa gawas sa iglesia, apan gikan kini sa sulod sa iglesia, tungod lagi sa inang gitawag na ito nga kumpormiso mga kaigsuonan. Okay, atong tanaw ni Karono, ng anong gidescribe ni nga diligikan sa gawas ang ilang challenge kung diligikan sa sulod, gipanag-ing mga kaigsuonan ang ilang experience, gani, kung imong tanawon diha ang message ni Jesus to that church, na gisgot siya mahitungod kang Jezebel nga asawa ni Ahab. Si Jezebel, mga kaigsuonan, who was the queen at that time, was the wife of the king, reigning king in Israel. Si Ahab, mga kaigsuonan, pero og maingong mga nikag Ahab ug Jezebel, naana na sa tunghuna-huna ang konsepto nga daotan ni siya nga hari. Dili ni siya parehas ang Solomon, kang David. Si Ahab gyud was all time a wicked king. Unya ang iyang asawa, mga kaigsuonan, maoy tigpadagan sa iyang agenda. So buti pasabot, insider sila, mga kaigsuonan. And instead of putting God first as their agenda, ang ilang gihimo, mga kaigsuonan, ang idolatry, ilang gipasulod. So there was this compromise. So kung imong tanahon, ang sulod sa iglesia, mga kaigsuonan, maoy naghimo sa pag-usab sa mga panahon o sa mga pamalaod. Sa giingon ni Pastor Gingging kaganina, this was the age where it could be described as the Dark Ages or the Papal Supremacy, mga kaigsuonan. Dinhi, wa nay control ang iglesia. Gikan sa sulod mismo, maunay naghimo o iyang kaugalingong revision sa mga pamaagi sa iglesia, mga kaigsuonan. Gani, it apostatized. Gikan sa tinuod nga pagtamod sa kamatuoran sa Biblia, sa giingon na sa ato mga kauban nga panelist, mga kaigsuonan, ang pagkamanlalaban o ang pagkalabang sa serdote ni Kristo, gipulihan na sa tao, ang tradisyon, mipuli na sa sa Biblia, and many other things. Unya, kung natong tanawon diri, mga kaigsuonan, nagtago-tago ang bisan kinsa nga gustong mubarog sa kamatuoran. Kay nganong manago man sila, they were being persecuted ug kadtong nagpabilin sa mga awanan, mga kaigsuonan, gipang ihaw ug nahimog yung halad, gumikan silang pagbarog sa palagad. Pastor Gingging. Usa nang giingon, balikan ako makigsuonan, kanang giingon diha, ang works were regarded as a means of salvation. Kung imong basahon pag-ayo makigsuonan ang great controversy nato nga libro, nagpasabot diha nga grabe gyud igsuon, tagaan gyud imong dakong halad aron maluwas ang kalag sa imuhang tawo nga igsuon nga mamatay. Muhalad kag mamahata kag misa rekim, magpamisa kag misa rekim para lang gyud nga ang kalag sa imuhang unsa sa imuhang mahal sa kinabuhi mo, sibog-sibog makigsuonan. Dili man imo na mapadol sa langit. Oh, mapadol sa langit. Unya kay gikan sa purgatorio. You cannot see purgatory in the Bible. So, usa na sa mga tradisyon makigsuonan o mga teachings nga dili nimo makita sa Bible nga ilang replace unya muhalad kalag dako makigsuonan parang maluwas ang imuhang minals kinabuhi. Dili man gyud na mao giingon sa Biblia makigsuonan. So, daghan diha katong giingon ganina nga kanang na ang tradisyon mao gipuli sa Biblia. So, ang tambag dinhi, Pastor, hold fast. Mm-hmm. Magpabilin gyud ka nga muhawid ka di gyud ka mamuhi. Sa imong pagkalagad, right, makigsuonan, mao nay tambag ni Jesus, mensahe niya sa mga katawhan. Pandun ako'y ganahan din hi sa Iglesia siya tiyatira. Kay si Kristo mismo nagingon, nabiyay gi-comment pod niya. Ang ilahang pagtuo, ang ilahang gugma, ang ilahang buhat,
o ang ilahang pagpangalagad o pangreservisyo. Pointing to the reformation and the beginning of a return to the Bible. Yeah, that's right. Taliwala ni ini mga kaigsoonan, makit-an nato, kinigitawag nato nga Dark Ages, nagakahitabo ni siya nga ang maong simbahan. Ang pundok mga kaigsoonan, marag nigawas na siya nga grabe yung kagamhanan. Timan-an nato mga kaigsoonan, it is because there was already the union of the church and the state. Nag-usa na sila mga kaigsoonan. Mga kaigsoonan, dili na to limtan ha. Nga nung usa na sa rason, nga nung gingalan na sa Dark Ages, kinining panahon na, dili gud sila allowed nga mabasag Bible. No. Ginadiscourage gud sila nga mabasag Biblia, mga kaigsoonan. Kinsa ba kayo dili malipat kung dili ka pabasahog Biblia, mga kaigsoonan. Niining panahon sa Dark Ages, dili gud sila allowed. So mo na nga lutusod sila, papatyon sila, mautong ang uban mikalagaw sa kabukiran. Mao nang panahon na mga kaigsoonan. So kung tanawon po nato dinhi mga kaigsoonan ang time period, it began with 538 AD ngadto sa 1565 AD. Kung natong tanawon ang Reformation, labing ilis panahon ni Martin Luther mga kaigsoonan, that was around the time nga ang tuig was 1517. Gani ni atong niaging duha ka tuig mga kaigsoonan atong gisaulog ang half a millennia or 500 years of Reformation mga kaigsoonan. So kung natong tanahon nasakay dinhi ang panahon sa Reformation og tungod nining Reformation gi-commend ni Ginoong Hesus ang ilahang pagpanerbisyo og ang ilahang handom nga mabalik ang kamatuoran mga kaigsoonan into the very limelight despite it's being trodden by the apostate church. Now manhita dinhi mga kaigsoonan sa panahon sa Sardis, sa iglesia sa Sardis. Dok Ray, unsay mo ika-describe niining iglesia ha? Ingon nga ikalimang iglesia nga gipadadaan sa mensahe ni Ginoong Hesus. And by the way, mga kaigsoonan, sa dili pa ko mo describe aning ato ang iglesia sa Sardis, katong panahon sa Reformation, mga kaigsoonan, diha na nagsugod ang gitawag nato nga sula scriptura. Amen. Nga ang mga tao, ang atong Kristyanismo, nagbasi ra gyud ta diha sa Biblia. Amen. So kung atong tanawon at nihilata ni sa Sardis, kung atong tanawon mga kaigsoonan, while Jesus recognized a few Christians in Sardis as faithful, most of them are spiritually dead. Muraog dili sukwahi mga kaigsoonan, no? Matinumanon, apan spiritual patay. So mauna ang kahimtang sa iglesia sa Sardis, Pastor Hess o Pastor Gingging. The church is not charged with any open sin. Wa sila walay gikasaway sa Dios ngadto kanila except kining gitawag nato nga ilang pagka spiritually lethargy. Amot sa inyo hang hunahuna aning lethargy. Kay kaning lethargy mga kaigsoonan alang nako wagi lihok. Walay animo na. Wala nagi kun yon kung sa kahimtang paspasinte gianestesyahan. Oh, bisag unsaon pa nimo naglaparo di gina kabati kay gianestesyahan man na. So, why animo? Mura po ni, kung sasakyanan, mga kaigsoonan, naka-neutral ni. Bisan usahon pa ni mo, nag-revolution, yung makinadigyo na budagan. So, mo ni ang nahitabo nga kahimtang sa Sardis, mga kaigsoonan, which is also very reflective of how the church was during the post-reformation era. Kung inyong nabantayan, panahon sa reformasyon, grabe halos ipabuhagay ang dugo sa mga martyrs, mga kaigsoonan mo, barog lang din sila aron ipabalik nila ang kamatuoran diha sa Biblia nga dugay kayong panahon giyatakan. Imagine nimo ang Dark Ages, 1,260 years, mga kaigsoonan. That was how we counted it. Actually, madungagan pa na to ang pag-ihapan ng mga kaigsoonan sa atong musunod pa nga mga future lessons, mga kaigsoonan. Ug dinhi, halos ang tanang mga tao magpakamatay pero human sa Reformation mga kaigsoonan nakabaton sila og peace time niining tungura usab mga igsoon natapos na ang papal supremacy kun imong tanahon sa 1798 mga kaigsoonan pero niining tungura mirelax ang ilang pagprotest mga kaigsoonan unya this is also being described by how their ancient city was being situated. Although, wala na'y gubat, tag-as gihapon kay ngilang paril mga kaigsoonan, kumpiyansa na sila kayo kay naanay kalinaw,
pero gipabay-an na lang nila ang ilang mga pariluwa na yung mga gwardiya nga nag-atiman sa pagbantay sa mga kaaway nga musulong mga kaigsunan. And this was their physical condition and could also be translated with their spiritual condition, mga kaigsunan. So kung imong tanawon, ni adinhi ang rationalism and secularism, unya credal and dry philosophical arguments na mo'y nipuli sa ilang kasinatian diha sa iglesia, mga kaigsunan. So kung tanawon ni mo, naa sila sa pungkay sa ilahang kasinatian, pero kung imong tanahon, formality na lang ang nagpabilin, wa nay kadasig. Unsa gani mahinungdoma na to, tanawon, ano? Pastor Hesog, Pastor Gingging, kining mga tawhana, aning iglesia nang panahona, mura og naa pa sila sa kung sa magtiayon pa, mura og nag-honeymoon pa ilahang feeling, kay nagpabilin ang ilahang kalipay kung unsay nahimo nila sa miaging panahon. That's right. Oh, naghatag kanila kalipay, kani adtong panahon na grabe na mong dasiga, musugot, mingap, ihawon, patyon, basta di lagi yun may mubiya sa atong Ginoo. Apan karong ang panahon. Realidad. No? Yeah. Ang realidad. Karong kamusta. Oh. Karong, wala. Practical illustration, makiksunan, Pastor Dilacros. Oh. Okay. Practical, mayingon din. Kami sa una, makiksunan, magralimi, tag-25 kasakong bugas. Oh. Tagsa kasimana gyud, grabe di imi mohimog magrali nga dili maghimog gwapong simbahan. Ang Pagtuon karon. Kumusta? Asam karon. Mana man kita. Nice statement din ni mga kaigsunan sa second to the last paragraph nga nagkanayon sa Sardis. Nagingon ni the church of this period, although appearing to be alive, was spiritually dead. Oh, so kun imo tanawon diya sa gawas, bibo kayo, muraog, kumplito na ang aircon sa iglesia, guwapo na kayo ang pintal, sakto nagdekorasyon. Guwapo na sound. Guwapo na kayo ang sound kumplito system. Kumplito na projector. Oh, kumplito ang projector and everything else. Pero kung imong tanawon mga kaigsunan, ang imong ikapagawal na lang, kadto na lang inyong mga kasinatian sa nangagi. Oh, kasagara mong God, makarelate mong God ang pastorani kay kada assign nimo sa district. Ingnon din ka sa imuhang mga sako, pastor, grabe to sa una sa mong panahon nga kami pa ang mga batanon, kada gabi, halos na iharana, kada kadlaon, harana po. Kugihan tayo nila misita yun, grabe mo misita sa una. Ngarong-karong puntuha, wala naman na siya. So, posible mga kaigsuna na ingon-ingon ini sa kasinatian sa Sardis ang ato ang kahimtang karon. So, bantay ta. And there is a message that Jesus is giving Wapo this church. Wapo kayo nga statement, pastor, oh? The religion is nominal, lacking the true religion of the heart and genuine commitment to the gospel. Sakto tong ingon ni Pastor Hesbon kanina nga proud kay ta magigsuonan nga guwapo kay atong church. Kani grabing pintal, guwapo kay sounds. Kuyaw kay magigsuonan pero ang Pangutana, kumusta naman ang atong kaaktibo sa pag-apil sa buhat karon? Karon ba? Karon mo na Pangutana magigsuonan. Kumusta man history atong, na lang. Oh, kumusta man atong pag-appeal sa buhat, sa total membership involvement? Oh, wala. Wala eh. Kwan, istorya na lang tumaagi. Ang Pagtuon, importante makaigsunan ang karon sa atong kinabuhi. Yeah. Tanaw na to ang commendation ni Jesus, mga kaigsunan. Revelation chapter 3, verse 4. Nagingon din, yet you have a few people in Sardis who have not soiled their clothes. Gikomend gihapon ni Kristo, mga kaigsunan. Kay bisan todong inani ang kahimtang na ay pipila sa mga sakop ni ining iglesia, mga kaigsunan, nga wa gyud magpamansa sa ilahang mga sapot. Now, let's move to the dili pa, church. Dili pa, oh, okay, gusto na ko ning basahon na ning usa ka kapunto sa iglesia sa Sardis. Ingon pa dinhi, unfortunately, the same Christians do not have much to share about their present experience with Christ. Grabe, no? Ang ilahang presente nga kasinatian uban ni Kristo, wa na sila'y ikasuginlan. Oh, okay. Atong basahon, makiksunan ang Pinadayag 3, versikulo 2, nang yun siya, so wake up and strengthen what you have, what you still have, before it dies completely. So mata yun, mata, unya, buhi, apag-usab, ang naani mo sa dili pa na mamatay kumplito. Makaigsuonan, mintas na apay nabilin nga kalayos pagtuo, buhi padayon, ana. Padayon na ang imong gasa sa pag-apil sa buhat. Alright. Dirita sa atong second to the last church, mga kaigsuonan, murag dali na lang gigayo ang panahon, gamay na rin nabilin. Atong stukion kining Philadelphia,
Kining ngalan nga Philadelphia, mga kaigsoonan, is compound Greek word which means in English as brotherly love. Mm-hmm. Inigsoon nga gugma, Philos Adelphos. So, muna ang Philadelphia, mga kaigsoonan. Gi-describe ni siyang tungura, mga igsoon, as the era of the first and the second Advent awakenings in Great Britain and America from about 1740 ngadto sa 1844. Mga significant dates ni siya, mga kaigsoonan. Niining tungura, nagsugod og wali ang mga tao og revival na ay mga Puritans gikan sa Britain na ngadto sa mainland America kadtong gusto nga mo preserve sa ilang pagtuo, mga kaigsoonan, went to the Newfoundland and founded the church there. Gani, giwali nila ang kamatuoran mahitungod sa Ebanghelyo. And the place in Philadelphia was a city being located at an imperial trade road and served as the gateway or an open door to a large fertile plateau. So kung imong tanahon, mura sila og natung-a, agianan yun, mga kaigsoonan, sa Osaka, mabungahon og prosperous nga dapit, mga kaigsoonan. So, gateway yun sila, mga igsoon. And what are the spiritual implications sa ilahang iglesia nining tungura og sa atong panahon karon? Doc Ray, we'll give you the time. Gawas ana nga gateway, mga kaigsoonan. Kung atong tanawon, no, wala gyud tao nga dili interesado sa iyahang kahimsog, sa iyahang panlawas. Mm-hmm. Philadelphia is a center of which people came for health and healing. Alright. So daghan gyud ma-attract ani, mga kaigsoonan, ug akong gitan-aw ang atong iglesia nining kapanahon, mga kaigsoonan. Ang atong iglesia, the Seventh-day Adventist Church, wa namang yun untatay, mga kaigsoonan, kakulangon. When it comes to health and healing, ang tanan nga tambag gihatag na sa Dios sa tuwa pinaagi kang Mrs. White. Mm-hmm. Ug mau-mauni ang kahimtang, mga kaigsoonan, sa mao nga iglesia. There was also a growing emphasis on the obedience to God's commandment and pure living. Kaya gusto lagi makaangkon o kahimsog, dili lamang sa physical, apil ang spiritual, mga kaigsoonan. Gani, nag-iskot po din hi, mga kaigsoonan, o open door. Mm-hmm. Na ay duha kapultahan din hi sa iglesia sa Philadelphia, mga kaigsoonan, ang usa pag-asiradan, ang usa pag-ablihan. And this is very descriptive of the event that took place in 1844, the beginning of the cleansing of sanctuary, mga kaigsoonan. Kung imong tanahon, kining open door, mga igsoon, mao kini ang pultahan sa most holy place nga gibuksan ni adtong tungura, nga mao ang pagtalikod ni Ginoo sa iyang ministry sa daily ministration there in the holy place, kay misulod siya ingon nga tigpataliwala, mga kaigsoonan, sa tanang katawhan sa kalibutan. Nagsugod niya itong 1844, og bisan hangtod karon anaa pa siya diha, nagpadayon sa iyahang buluhaton, mga kaigsoonan. And that is the experience of Philadelphia. More emphasis on this with Pastor Asoy. Palihog ko, mga kaigsoonan, og naamoy Biblia, ayaw ginyo glimti pagbasa ang atong kasagara. Kumon kay na nga ato nang memorize, mga kaigsoonan, nganingon siya diha, muanha na ako sa dili madugay, kupti pag-ayo ang imong nabatunan, aron walay makaagaw sa imong purong-purong. Amen. Balikag basa, makigsunan ang verse 10. Because you have kept my command to endure, I will also keep safe from the time of trouble which is coming upon the world to test all the people on the earth. So, makigsunan, dili nato malikayan yun nga moabot ang mga kalisod, mga pagsulay. Hapit na, makigsunan. Ingon siya, ayaw yung buhi ang imong nabatunan. Maunay tambag sa Ginoo. Muna iyang council, muna iyang mensahe alang sa iglesia sa Philadelphia. So, muna itambag. So, ang akong suggestion, mga kaigsoonan, nga basaha ang chapter 3 sa Philadelphia. Kaya naana diha, maupo na ang i-emphasize sa atong lesson nga kinahanglan mapadayonon aron maangko nato ang kadaugan. Okay, niabot na rin sa last nga point, mga kaigsoonan, dito ta sa iglesia sa Laodicea, ang kahimtang sa mga katawhan sa Dios niining katapusang panahon, beginning with 1844, hangtod sa presente nga kahimtang, mga kaigsoonan. Laodicea was a very wealthy city on a major trade road. Famous sa iyahang woolen manufacturing industry, banks had a vast quantity of gold
and a medical school which produced eye salve. Unya, kung imong tanawon mga kaigsoonan, ang iyahang pagkamalambuon has filled Laodicea, a self-sufficiency diha sa iyang kasing-kasing mga kaigsoonan. That was how they were. And spiritually speaking, it is reflective of what it is right now. Sa atong panahon karon mga kaigsoonan, umingong kag kanus aba wala mulambo ang buhat sa iglesia, karong panahon na. Kung mag-isgot ka og minilyon nga membership gikan sa pagsugod, karon more or less, dili na nimo maihap ang kadaghanon sa pagkasinakop. Gani, dinhi sa tuas Pilipinas mga kaigsoonan, more than 1 million na itong population. Dinhi sa South Philippines, more than 500,000 ang population mga kaigsoonan. So makaingon ka, wa nagyoy kuwang namo. And this is the spiritual condition of the church nowadays. Gitawag nato ni si mga kaigsoonan og self-sufficiency and pride. Unsay tambag ni Ginoo alang ni ining iglesia? Pastor Gingging. Kinahanglan makigsoonan ang tambag dinhi kay kinimanggong Laodicea sa atong nahibawan makigsoonan sa kaingon sa unahan. Nagbati gid siya nga dato og wala nai kulang. Yeah, that's right. Wala na siya gikinahanglan. So kinahanglan makigsoonan nga mo palit siya. Unsa may ang paliton? Ha? Unsa may paliton diha? Mo palit siya sa puti nga bisti. Unsa man na makigsoonan? Mauna ang bisnis pagkamatarong na Ginesos. Usahay mm-hmm. manggod kanang self-sufficiency makisunan mo na pinakadelikado gud sa iglesia. Kanang mubati nga ako kuyaw ko, kuyaw ta. Wa na kay pagkinahanglan. Wa na ta nagkinahanglan Ginoo makisunan mo na kuyaw gid kayo. Kung dili pa lang ako, nganong dili mo na ako napili diha, ako gid ang dapat diha kay ako ang mas makabalo. Mo na pinakadelikado gud makisunan. So mao ni ang Laodicea, unya delikado ra man ang warning ani isuka ra bagita. Yeah. Mao. Ha? Delikado makisunan. So ato gyung gikinahanglan si Ginesos, atong isulob si Ginesos kay mao nay bisti makisunan nga atong gikinahanglan sa katapusan nga panahon. Okay. Kaning gihuna-huna bitaw nga moingon ta nga wa na tay pagkinahanglan. Apan ang realidad sa diha nga tan-awon ta sa Dios makisunan. Ang Dios moingon, kamo kabus, pobre, you are poor, you are naked, you are blind. Mao na mga kaigsoonan, gipangpahambog nilang ilahang medical schools. Gapang buhat o mga tambal sa mata. Apan sila, maoy buta mga kaigsoonan sa espiritual nga kinabuhi. That's right. So ang tambag kanto kanila mga kaigsoonan, niya, si Jesus nagingon, nga bisan pa sila ang kahimtang wa siya nibiya nga to kanila. He loves them. He appeals for them to repent. Moragi na, repent. Stand at the door. Si Kristo nagtindog na karon mga kaigsoonan sa pultahan sa ilang mga kasing-kasing ug naganghangyo nga kung ila kining ablihan siya magasulod ngadto kanila. Okay. So, mao to ang parting statements nato mga kaigsoonan, Pastor Gingging. Gamay na lang mga kaigsoonan ang panahon pero gamay lang gyud akong idugang sa dili nato limtan mga kaigsoonan nga kanang gibutang sa atong key text. Nga gisulti diha, di ba? Balikan na to ang atong teksto makisunan. Mm-hmm. To him who overcomes, I will grant to sit with me on my throne. And I also overcame and sat down with my father on his throne. Ang gisaaran, ano makisunan, nga makalingkod, kauban sa iyang trono, kita baya makisunan sa katapusan ng mga adlaw. Kita man na sa atong panahon, ang Laodicea. So dapat ato ginang mabatnan makigsoonan nga magpabilin gyud ta nga madaogon sa pagpabilin sa pagbarog sa atong pagtuo diha kang Ginesos kay ang ganti ni ana makalingkod kita kauban kaniya sa iyang trono mga kaigsoonan. Amen. Okay, daghang kaayong salamat mga igsoon dili na mawarant ang ato ang panahon. Daghang kaayong salamat sa inyong pagpabilin dinha sa pagpakigtuon kauban kanamo sa atong episode niining simanaha. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan sa dili pa nato ni pagatakupan pinaagi sa pagampo. Ni ay usa kahalad sa musika. Thank you.
among gamhanan ug magiluyon nga Dios, salamat kayo sa paghikyad sa mga tubangan sa kamatuoran sa pito ka mga iglesia dinhi sa basahon sa Pinadayag. Yes, Lord. Ang matag usa kanila may kasinatian nga unique ug sa pagkamanagkalahi sa amo ang kasinatian o Dios, daghan ang kapanag-ingan sa among pagtuo, ilabi na gyud nining katapusan nga hugna sa among pagpangalagad kanimo. Among gibati o Dios nga ang tagsatag sa kaminsahe sa pito ka iglesia hangtod na sa katapusan nga mao ang Laodicea, nagasulting nganhi kanamo nga ang aduna kami mga dagkong sayop sa among kinabuhi ug kinahanglan nga kami magmatinud-anon ngadto kanimo. Amen. Sa among pagkadinagaang tabangi o Dios nga dili kami mahimong bugnaw ni init kundili magpadayon sa among pagkamainiton. Amen. Sa pagalagad nga na kanimo ron makaplaggan. Yes, mo kami nga andam sa katapusan sa panahon. Amen. Palangin ang among mga Sabbath school teachers, ang among mga Sabbath school students ug ang tanan nga mga katawhan nga nakapaminaw ni ini nga pagtuon aron mas mahimo kaming suod kanimo. Amen. Kining tanan na mo itugyan og lawang madawat sa mga panalangin og sa daghan pang mga kadaogan nga mong maangkon sa ngalan og hom ni Jesus nga mong manuluwas. Amen. Amen. Have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here.